Ayan guys, part 2 ni guys ha, sa ang hilot sa first no. So part 2 ni ha. Kaya. Doon tagamay. Kaya ako na lang. Hinay lang YouTube na. Yan. Hindi Ini na connection. mag-iusahay hinay. Connection. Dali, rapot mo balik mo. Kusog-kusog kayo ba? Lagi bising, lutrino agad. Solo na ni mo da. Hmm? Solo na yung piso wifi no. Hmm. Nag-provide tayo mo no? Nagdandong na ko na. Wala mo. Malipay po na akong silingan. Eh sa mabalik pagka 3 months, 4 months, 3, 5 months. Ayaw po na yung Lord. Kaya rin, okay na okay na. Ano yung cellphone na? Wala man ako kita-expire. Hmm. Bataga mo sa lugi kaahan. Pamanta mo yung mali pangwarta juga ato ah. Lugi igo ko inibayad kina ako matapal mo ito. Di mo ginakatapal ang piso wifi. Hmm. Binansya ginakatapal tapal ito. Kusilo. Tapos ang istorya sa kondaring agapin time dito eh. Ano lang. Talo na ay ginansya. Lingaw. Lingaw. Pwede mo reklamo kay malingaw na. Taas kay Pura, 6 hours. 6 hours bang silko no? 6 and 30. Ang gani. Aga mo ko 30. Kay 30 na once. Taat 30 minutes na plus. Taas. Mo dito 3 hours sa mga G's. Yang ako ang G's kaya nako 18. Ang gani. Hindi kuratorong ko dito. Tulog kang 20 pesos. Saan lang katugay ganun. Kalima siguro nag-charge yung cellphone. Abtang kaglubat na ba? Hulog kag 20. Ngayon, lima kayo ka-charge yan eh. Bagong hurot. Lubat ka ganda na ba? Ulan ka mong gad. Wala na yun. Ako ganit 3 hours. Tuhar mo. Uul mo lang sige kag kuan. Tubag cellphone. Kapuyan ka. Hmm. Ya, Tulog ang mo. kanindot pa na sa kuha kay bisang mulakaw kag ni mo mapos. Post po siya. Yung nga lagi ko yun, namahulog yung tao sa yan cellphone. Okay. May YouTube mo sa yan. Kuhan ba? Tama may 3 hours na billing? Ano di ka mulog. Sa tataas mong time. Nagamay.
Pila gini tanan mga anak boss. Tulo. Dagan lagi kayo dito. Nasa? Kilala na. Oh, makilala. Dagan lagi kayo sa unang ubad. Para na. Side-side na na. Kapag akong anak niya sa anak. Wala lagi o sa kauban. Ayuwa po din ang ano. Hmm. Asay. Kung anong tatapitahan na lang itong mga agunoy, adada, sulok. Gabo. Hmm. Okay. Dali ang kayo uli. Pero ganahan sa dito. Wala ba yung inspection. Di mo ko na ginasulod naglagyo. Medyo naman itong dagko, mineral, asa Oh. naman ito. Critical area. Vertical area din na. Dire, radyo na sa masintro. Karon Bigos, karon kapatagan no, grabe kapatagan. Davao. Nasulod lagi permente. Kanang mga palagyo, asa. Kato na lang ito, dito nga kabalong, dito siyang Karne ba siya dito? sipiat pa niya. Okay, siguro makarne. Dire, yun na sintro. Oo. Davao, Tago, mana ba? Kanang mga Larong dagan. klaro ginero nga, makasibat ba? Dito, kasibatan dito. Giog kayo, Oo. yandalan, patay tag-asa. Kaya ni. May magka, bantay na mo ah. Pasi ka. Masilip ka, mas kontra ba no? Tapos nakalag yung mineral. Bay, labo nagkakang granada yung pag-itsa. Natay. Tuloy na sa kinan. Naglaw para tang sa mga program, ada video. Mana ni modern rumam. Kabalo na magutos panahon rumam no. Naghalos na lang video. Di pa magani mga ako, kaya magsige pag picture. Ako, kayo na ko eh. Sundan yung plastada. Kayo na ko eh. Sa una, ampo. Ampo, bago kuan karon ah. Asang ampo. Silpi na. Silpi sa ko pa mabungkag ang kanon.
Pero yung sa cellphone mo, naparilod. Bangon ka boss. Ay pagbasa karon ha. Nya karon ng ugma di sa tamaligo. Oo. Paano yung sa cellphone, Dre ba? Paano yung sa cellphone? Nanilog? Video, sabag. Sabag. Sabag po. Sabrihin mo. Uy. Pang bag boy, bro. Gulgon na. Oh. Dali, dali. Hmm. Okay na sir, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Jesus name.